tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang ako. Misalig ko sa kumbana nga ang iyang katuyuan sa paglarga sa Cebu maong pagpangitag sulbad sa among kalisod. Ug tuod man, nagatrabaho siya isip taxi driver. Nakaluag-luag na may gamay kay magpadad-ana naman siya nako og kwarta. Nakapamayad-bayad sa taon mi sa among mga utang. Hangtod nga nagkadugay, daghan naman og rason ng akong bana nga dili siya kapada. Unya? Ngano naman sabcho? Kuan bun, kanang nasakit ko pila ka adlaw. O ko ka-drive og taxi. Wala sa ko'y kita. Wala, saan man ni nato iniron, uy. Nag-eskwela na ba yung chip-chip? Mamalit pa tag school requirements? Sige lang. Mangita na ko pagi, diri nga magkapadla ko kwarta para requirements sa jeep-jeep. O niya, kumusta naman ka diha? Ang imong ipati? Ya lagi, labad kay nga kuko. Ay ubog sipon paggali ko. Oh, ang kuna o. Pagpagin na magtambal, uy. Ayaw sad pagpasagad sa imong lawas diha, kay layo baya ta. Di ko makatiman ni mo. Sira pun. Pahuwis ako, labad kay ako hugod. Pangita na sa pagi din ha, para sa mga bata. Oh, sige. Suwayan lang una na ako sa ilang mama. Basig makahuam ko nila kwarta. Murag sige-sige naman nang dili makapada si John ni mo kwarta bonita. Nagtrabaho pa ka na. Wa na lagi ko na siya makatrabaho, ma. Wa na siya ka-drive kay nasakit siya. Murag sige nasab na niyang gigamit nga katarungan da. Sige lag kasakit. Susiha ko nun ang banan ni mo be. Kung tinuod pa ba ng iyang gisulti ni mo. Unsay po mo ipasabot, ma? Ingon ana ng mga lalaki day kung magbisyo. Dili mahutdan o katarungan. Ma. Taud-taud na sabit kong wa na maka-Facebook ta. Kaya akong mga anak nang magsigi kamit na niya akong cellphone. Lo? Kana ko dig message aning... Oh. Uy! Ang ako'y kakaman nga dito sa lady. Nag-message sab na ako. Mayunahon na ako pa sabi. Uy! Sa mga pictures nga yung ipadaan ako? Si Joe man kauban sa kababay? Unsa man yung mga litrato, ha? Ubay-ubay man yung gipada sa akong igagaw. Kaswito nila sa babay. Ang message sa akong igagaw. Di ba? Ang imo maning bana. Nakita na ko diri sa lady. Kauban sa usa ka babay. Og nagpuyo naman day ko nun ni sila diri. Og may anak na. Wagit ko magtuong moabot sa late ang akong bana, kay ako rin yung nahibawan, nga sa Sibura siya nag-drive og taxi. Ug ako na lang nahibawan, nga sa late na di magtrabaho ang akong bana isip driver sa usa ka construction company, ug may lain ng kaipong babae. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, kasado mi sa kumbana, nananghid nga manarbaho sa Cebu. Pero ako mahibaw nga naabot na day siya Leyte ug may kaipon ng laing babae. Unsay akong buhaton? Ikaduhang pangutana, nag-ipon ang akong bana ug ang iyang babae sa Leyte ug may anak na sila. Pwede ba nako silang ikiha? Unsa man kasuha? Ikatulong pangutana, 5 ka buwan na sabsukad sa kong pagkahibaw. Wa na magpadaog sustento nga akong bana namo sa tulo namo ka mga anak. Unsa may akong buhaton?
May trabaho man siya sa Leyte, isip driver sa Saka Construction Company. Ikaw pa to katapusan. Miduol naman ko sa DSWD diri sa amo sa Negros. Ilang kong patuon sa Leyte, aron makighusay sa kumbana. Waman taon ko'y kwarta, uy. Unsa may akong buhaton. Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran. Bonita. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og akong tingog ako karon ang inyong madungog. Bonita siyahang address pero ingon ni siya kabay ni siyang kaminyoon unya naman ni layo ang iyahang bana nan trabaho no unya naa sa Cebu. So dinhi taga Cebu si Bonita no kay maglisod lagi nakatrabaho as taxi driver na okay sad gining ilahang kahimtang ngo na pag taod-taod murang di naman makapadala unya abi niyag Cebu nya karon na adis Leyte iyang bana naunsa gud ni naunsa man ni mo man ni atong sa drama nakit-an unya kanang di na driver usa na ka construction worker unya na ay laing babay na nayabag na unang pangutana kasado mi sa ako ang bana na nanghid nga manrabaho sa Cebu pero wa ako mahibaw nga naabot na di ay Leyte kalayo Leyte Cebu ug may kaipon ng laing babay unsay akong buhaton. Una na akong pangutana nimo pod usan ako ni tubagon ganahan pa kas imuhang bana ganahan pa kang maguli mo no or ganahan lang ka nga manubag siya siyang obligasyon isip asawa nimo og amahan sa inyong mga bata kay kung ako ikaw murag the end is near siguro no kay ngano man nga kanang kawasan niya batasan nga pagkabana no di siya tarong kay ngano mang nangita siya glain nakigpuyog lain wa man lay paybaw wa pag yun siya muhatag og klarong sustento nimo nya of course ako sad uway man ni di man sa gyud nato ugod mapugos ang ato ang bana nga mobalik nato di gyud ni nato mapugos ang gugma day mga amigo mga amiga di ba unya pwede man sad nato gyud ato na lang i-take care ato ang kaugalingon so ako para nimo mas maayo give up ta sa ato ang relasyon pero di ta mo give up sa atong katungod nga mahatagag sustento, nga mahatagag suporta, kay asawa man ka, ikaw may legal, unya, mangayo po tag sustento sa mga bata. So muna, dinha ta mo fight, dinha ta. Dirita manimaos, no? Dili pod panimaos. Kay, di man po na maayong manimaos, yun noon ta, bahalag unsa kabati, kaway lami ng atong bana, no? Bahalag kisay nakasa nato, di man yun na, doa kisa yun na sa akong prinsipyo, no? Ang manimaos. But I always believe, no? Nga lingin ang kalibutan, unya, kung unsa imong ipagawas mo, balik man yun na nimo, paabuta lang. Pero samtang ka paabot pwede gud nato no i-assert nga dapat siya mohatag og sustento ug suporta. Diha ta focus. Munay dapat nimong buhaton. Ikaduhang pangutana, nag-ipon na ang akong bana ug iyahang babay sa Leyte. Agoy ug may mga anak sila. Pwede ba nako silang ikiha unsa man sang kasuha? Pwede natong ikiha for concubinage. Kanang ilahang pagpuyo together as husband and wife. Nga ikaw man ang legal nga asawa no nga mura na silang naay pamilya. Pwede na. Kay ningon man kung kinahanglan ta mga sustento 9262 ta Republic Act 9262 no kay para ato na siyang patagmon ngano mang yung nag-inamaw man na siya wa siya makigtarog buwag nimo unsa pagpananghid bagdi na no kay para makibaw putag unsay atong i-expect nga ikaw pud unta makapmove on pud ka di ba unya og di na ka di magpaanal ta mangita tag solusyong makaglingkawas ug makagawas tang aning ato ang relasyon kay aron ako pud makapangita pug kuglain dili ra ikaw kayahay gud nimo. Ikatulong pangutana 5 ka buwan na sadsukad sa akong pagkahibaw nga wala na magpadala og sustento ang akong bana namo sa tulo namo ka anak tulo ka anak unsa may angay na kong buhaton may trabaho man sa Leyte isip driver sa usa ka construction company mao na mo file gyud ta for support kanang spousal support kay asawa ka obligado ka nako og ploka ka unya ang sunod ana is kinahanglan sa gyud nga musuporta siya sa mga bata kay amahan siya kinahanglan lang gyud tag abogado ani para makatabang nato og kolekta og papugos niyag bayad or to file the necessary cases para nimo ha unya ikaupat ug katapusan pangutana ni duol naman ko sa DSWD diri sa amo asa Negros. Sila man ila man kung paadtuon sa Leyte aron makighusay. Anong husayon man wala taong quick kwarta unsa may akong buhaton. Pwede ra gyud kang dinhas inyo sa Negros mo file inday. No ayaw ka balaka, ayaw og kaguol kay diha ra gyud pwede ra pug ka maka-file na dinha ha. So no need. Duol lang og mga private nga lawyer sa IBP dinhas Negros or sa PAO para magiyahan og matabangan ka nga mag-file for spousal support. Yan guys, nandunggan nato no ang laing
suliran no, sulat suliran karong adlaw guys. Kaagi ni sulatan po ni Benita. So sama sa atong nadunggan guys no, si Benita minyo og nadunay bana nga si John. Pero lagi tungod sa college sa panahon guys no, dili jud kalikayan no magkalayo ang magtiayon. Siyempre kay mangita bayag panginabuhian. Pero sa sinugdanan wala ni sugot ang ginikanan ni Benita guys no, sama sa atong nadunggan. Kay matud pa niya niagi na daw kuno sila ani. Di ba? Siyempre nag-una gyud sila sa duyan. Pero si Benita open siya guys no, kay mag-unsa man lagi nang mag nga sila no na ayang bana pero magutman sila di nila mahatag no ang panginahanglanon sa ilang anak, mga pamilya sa ilang pamilya, di ba? Munang open-minded si Benita guys. O nagtrabaho siya sa Cebu no. O pero sa sinugdanan nagpadala ang iyang bana guys no. Pero sa nagkadugay wala na, naundang na ang suporta. O nahibaw-an niya tuan na daw kini sa Liti no. Og adunay kaipon nako. Og mao na ang iyan akong problema karon guys no. Kay sila na mga anak og dakong minyo. So dili lang yun magpasakop si John guys no, kay na makasuhan yun siya. Kay minyo baya sila, di ba? Mindot lang yun si John guys no, samot na kung boros ang iyahang kaipon dito. Guys ni tan ako sa gawas, taligsik man eh. Maraba ko hinalay. So good na yun guys no, ang rainy season. So good na ang rainy season guys diri sa Philippines. Og mao na to guys no, kay naundang lagi ang suporta. Guys nagamit ko sa back nga camera daw akong front. Munang okay. Munang ako kabalo na kung sa forma nako ani guys. Mutana si kuan guys kung pwede unsang kasuha ang pwede daw no makaso i-kaso. Og sama sa atong nadunggan guys, concubinage. Ayan, concubinage pala guys no ang haom nga kasuan. Abi na kog adultery nang tuoy ko guys nga ang adultery haom pud ni siya no nga kaso para sa iyang sitwasyon. Pero adultery guro no kung masakpan nga adunay kasiping ang iyang partner og minyo sila. Pero karon kayo manasakpan no concubinage. O sayod guys no, since dili mata attorney. Kung lagi to guys, concubinage ang haom mga kaso ani no. O pwede gyud may habol gyud niya ni guys sa korte no, og duna siya tulubagon ang iyahang bana. Og matud pa ni attorney spousal support no? Oh, spousal support. So meaning wala sila anak na. Sinsya na yun guys no, kaya wala ko kasabot guys sa istorya kay. O mo kaya guys, busy lagi ko, naninda mangod ko guys ng mga customer. Unang low up mati no sa full story. Kung spousal support, meaning wala sila anak no. Siya raman ang suportahan ng asawa. O kung may anak, child support, diba? Spousal support naman to. I think haom pod guro ang kaso niya anino nga bawsi. Violence against women and children. Ambot lang. So mao na to guys no. Ang kuan guys no. Sulat-suliran ni Benita. Og I hope nga naliwanagan si Benita ato guys. Pinagi sa bulawan ng tambag ni Attorney Eileen Batan. Inyong nadunggan guys, recap lang guys ang atong inyong nadunggan sa atong vlog karon. Bisay lang na ako pagbalik para natay ma-react. So madot lang yun ni si Jun ani guys no, kung dili siya mohatag sa suporta na basin og mapreso siya. Mapreso ka. Unang pagminyo na gyud na di gyud magpaalang-alang no. Kay wala nay kagawasan. Kay naminyo naman kasado na o lagi na sagad yun na mahitabo guys no sa mga
sa magtiayon nga bata pa kayo nag-ipon wa pa kayo na-enjoy no sa ilang pagkadalaga o litaw guys mo nang pag-abot sa tunga-tunga doon ay mga kakulian yun nga di kang kapungan o magkabuwag. Pero wa man kon ingon guys no nga tanan kun dili ang uban lamang no kay syempre bisag ang uban sayo kay nagninyo pero sila mayud ang nagdugay no at the end of the day. So ano to guys no ang akong reaction guys karong adlaw kung na may mga opinion no reaction sa nadugan nga drama i-comment down na nasa ubos para atong basahon sa sunod upload. This is Dodong, bye for now and until next time guys mag-record na butan no sa handumanan kay wala ra ba kay upload gahapon tungod sa kabisi.